tapuson ang ato ang serye nga sa Hageo, no? Karon ang takna mo na nilas nato mo ni pagtapos nato sa maong serye. Ug ato kining gikutlo sa Hageo 2:20 ngadto sa 23 akong gihangyo ang tanan manindog ta agig pagtahod pagbasa sa pulong sa Dios. So Hageo 2:20-23 atong basahon mga igsoon dunganon nato pagbasa. Ang pulong sa Ginoo midangat sa ikaduhang higayon ngadto kang Hageo sa ika-24 nga adlaw sa maong bulan. Sulti si Jerubabel nga gobernador sa Huda nag-ingon hapit na nako uyugon ang kalangitan ug ang yuta ug ubon ang trono sa mga gingharian. Hapit na nako lumpagon ang kusog sa mga gingharian sa mga nasod ug pukanon ang mga karwahe ug ang mga nagsakay niini ug ang mga kabayo ug ang ilang mga tigkabayo mga pukan. Ang matag usa pinaagi sa espada sa iyang kauban. Niya nang adlaw nagingon ang Ginoo sa mga panon, kuhaon ko ikaw o Jerubabel nga akong alagad anak ni Shealtiel. Nagingon ang Ginoo ug himuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga igpapatik kay gipili ko ikaw. Nagingon ang Ginoo sa mga panon. Magampo ta atoy duko atong mga ulo langit nung Amahan. Salamat o Dios sa imong kaayo sa among kinabuhi. Lord, ania kami karon Ginoo nagapasalamat ning kapunon. Kami nagampo Ginoo God nga ikaw magpanglihok sa among taliwala pinagi sa imong balang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam aron among mga sabtan ang mensahe nga ipadangat sa matag usa ning kapunon. Tagay kami dalunggan nga maminaw Lord ug iblihi ang among kasing-kasing espirituhanon aron ikaw Ginoo Lord God magapadayon Ginoo Lord God pagsulti kanamo sa mga butang nga wala pa namo masayri. Lord, salamat ining tanan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod mga igsoon. So ang title ni ato ang wali, no? O sermon, paglaom sa mga pinili, no? Paglaom sa mga pinili. So aduna gyud paglaom ang mga pinili, no? Pareha nang muanha kag supermarket, moadto kag tindahan, no? Naagyo tay timailhan. Ug dunay gani pinili, naagay timailhan ang mga pinili. Moadto ka sa grocery bisan unsa nga tindahan imong atuon dunay kay paliton. Unya ang imong tan-awon gyud una, unsa may imong tan-awon sa produkto? Imong tan-awon din gusto kang mopalit og canned goods, so dunay gina siya label, dunay siya nakatatak o marka niini haron mahibaw ta. So sa ato pa ug moadto kag department store nga grocery nga way marka ang lata, murang to magic. Way marka ang lata, makaingon gyud ka unsa man ni? So di ba pag tan-aw nimo ana wala man na siya marka, di gyud ka kahibaw unsa imong paliton. Basi kani unsa ba ni kanang beef loaf sardines ba ni o unsa cornbread mackerel ba ni unsa ba? Di ita kahibaw. So importante jud kaayo nga sa matag butang atong kinahanglanon aduna gyud tay gitawag nato og label. Sama usab sa atong kinabuhi. Kaya kini maghatag og impormasyon kining butanga sa produkto, kung unsay sulod niini sa mga dilata kining akong gipakita karon pagkaon, maghatag kining impormasyon mahitungod sa mga tanaw nato unsay nutrisyon ani kay daghan na kay kontra labi nag-edad-edad na nya magkagwapo, daghan na kay likayan. So mao na tan-aw nila ang unsay nutrisyon, unsay sangkap nya tan-aw nila nam sila brand. Namo gitay brand atong gipili, di ba? Na brand unya maghatag usab kini kanato og pagkahibalo kung tagpila ni kumparar man dayon nato ang presyo sa mga produkto. Og naghatag nig impresyon nato no mahitungod sa unsay bili sa butang nga ato ang paliton. So kitang tanan adunay label o gitawag nato nga marka. Aduna natay sa Tagalog pa na may tatak naka-address sa imuha no. So doon natay mga label aron mailhan. Ang uban, makaingon ta nga maayo, sama sa atong mga igsuon, lumay na sila, atong mga igsuon, atong amahan. Nasa'y uban nga mga kaingon ta nga, dili kaayo maayo, so mga dautan. Ang katatak ana, makaingon ka, kana siya kanang pildiro, no? Pakyas na siya siyang kinabuhi. Kusog ra ba kay tamo butang gen og kanang marka ba, no? So dili na nato igsapayan kung unsa sila, unsa kita. Kitang tanan aduna gyud marka o label. Nga kung dili kita magamping,
Kung dili kita magamping, mahimo kini nga timailhan kanato. O kini magmulagway, dili lang sa ato ang mga nangagi, apan dunay kalagmitan nga kini muhulma o define sa ato ang umaabot sa atong future. Makita sa mga katawhan, mismo ikaw makahibalo kung unsa ang imuhang kahimtang, unsa imong nangagi, ug ang makakita nini, nga makita nila kung unsa ang imong label, mahibaw sila nga kana mao na siya nga klase sa tao. So unsa man imong pagulagway sa imong kaugalingon ngadto sa uban? Nung ikaw panalitan, mulagway ka ngadto sa uban. Nahibalo ta mga igsoon nga musugot ka man sa dili ang matag usa naagi tatak. So bulahan katong na ay mga markas kinabuhi o mga labels kinabuhi nga adunay positibo. Positive ang dating sa ilahang marka o label. So maayo ba ka mo trabaho? Balampuson ka ba sa imong tanan nga negosyo, pag-eskwela o uban pang mga buluhaton? O ang pagbato ni ana nga label o marka nga ikaw magbalampuson, pandaghan usab nga anay ingon ana nga dili sad positibo ang mga label sa ilang kinabuhi. Dili maayo. Pasabot pa ana. Tingali gibati nimo nga ikaw pakyas o adunay kakulangan. Di ba mo feel magyud ana ako sa una panahon sa usa ka pastor ingon siya sa Batan-on pa siya gusto giniya nakita niya nga mahimo giniya tanan. Pero limitado raman ta, dili gyud nato mahimo na. So ato makita dinhi nga kung nagsunod mo sa pagtuon sa kinabuhi ni Hageo, atong makita atong mga wali ni Agi. Nahibalo ka niini kinsa ning pangalan nga Zerubabel. Si Zerubabel mao ang gobernador sa Huda o sa kapolitikanhong leader sa nasod o gisgutan siya sa makadaghan dinhi sa maong basahon. Atong gibasa to sa una sa Hageo 1. Mao na ang nahibaw-an. May tungod kaniya apan kun atong mo palawom ta atong susihon pag-ayo si Zerubabel atong makita nga siya usa ka leader sa usa ka nasod diin nawad-an og kadasig. Ngano man ang nahitabo nini nga si Zerubabel mao gitahasan sa pagtukod sa templo nga nagun-ob kang templo ni Solomon. So atong makita dinhi nga siya bugat ang iyahang tahas nga gihatag. Ang makita nato dinhi kun ang iyang kahimtang atong tan-awon una ang iyang pangalan. So ang iyang pangalan ang Zerubabel naghulugan kini nga anak ni Babel. Kanang anak ni Babel ginganlan ni siya anak ni Babel tungod kay kini siya natawo ni ngadto sa Babylon. Sa panahon nga gibihag ang mga katawhan sa Israel, ang mga Hudiyo, gibihag sila, naabot sila dito og 70 katuig dito sa Babylon, nahitabo ni nga siya dito na natawo. Mao ning ginganda na siya og anak ni Babel tungod kay siya natawo man dito sa Babylon. Nagpasabot siya nga anak sa pagkabihag. During the time nga sila nabihag pa, mga gi-exile sila ngadto sa Babylon. Natawo siya sa panahon diin daghan kayong mga kaubana niya nga mga Hudiyo nga nabihag dito sa Babylon. Pero og atong tan-awon og nahibalo ta sa istorya aning Babylon, dili maayo paminawon ang bahin sa imong ngalan kun kini imong ngalan gikuha ngadto sa Babylon. Ngano man kay ang Babylon sa una wala ginay dungog. Abisan karon siguro, no? Sa una natataka na siya, doon na level ang Babylon nga kana siya walay dungog. Ngano man tungod kay kining Babylon mao ni ang kaaway sa Dios. Natataka ni siya nga mao ni kaaway sa Dios diin dito ang tanan nga mga tao nga ni kontra og misupak sa kabubuton sa Dios. So mao ni atong makita sa iyang ngalan. Ikaduha ni iyang kaghapon ang past niya na niagi. So dili gyud maayo ang kagahapon ni Zerubabel. Ngano man tungod kay si Zerubabel adunay apuhan nga giganlan og Jehoiachin or Jekonaya, no? Duhay ngalan ani. Diin sa milabay nga mga tuig nahimong katapusang hari sa Huda sa wala pa ang pagabihag. So mao ni ang gisulti atong tanan basahon nato unsa ni siya si Jehoiakim o Jehoiachin. Sa ikaduhang mga hari 24:8 ug 9 nag-ingon dinhi ang Biblia. Si Jehoiakim o napulo og 8 ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya o pagkahari. So 18 years, nagsugod na siya pagkahari. Nagsugod siya pagkahari, sulod sa 3 ka bulan.
3 months na sad dito sa Jerusalem. Ang ngalan sa iyang inahan mao sa ni Justa, ang anak ni Elnatan sa Jerusalem, o gibuhat niya ang dautan diha sa pananaw sa Ginoo, sumala sa tanan nga gibuhat sa iyang amahan. So kanatong tan-awon, mao ni siya ang apuhan ni Zerubbabel. Apuhan niya nga nahimong hari apan gibuhat niya ang tanang kadautan didto sa iyang panahon sa iyang paghari. Mao kini siya. Iya ning kaliwat ug mao ni iyang kagahapon. Ug atong tan-awon masumada nato maigsoon dili gid maayo iyang background. Nga naman. Tungod kay ang iyang apuhan mao ni siya si Jehoiachin. Nahimo unta nga hari nga batan-on pa apan gibuhat niya usa siya gud gimarkahan siya nga usa ka dautan nga hari. So atong tanawon si Zerubbabel ang iyang taha sa ikatulo lisod kay ni iyang misyon. Siya ang nagdala sa unang panon sa namalik katong first gyud nga batch nga namalik dito sa Jerusalem nga bihuan nila ni sa hari, no? Siya ang nagdala ni ini. So pag-abot nila sa Jerusalem, ang ilang nakita usa ka nagunob na nga templo. Ilang makita nga natumpag ang paril sa templo, mga sundalo, mga langyaw nga naa nagpaso-paso, nga nagunob ang halangdong templo nga gibugna o gitukod ni Solomon. Magwa na gyud sila nakita. Napayhag gyud ang tanan. Wala gyoy nahabilin. Wala tanan ug ang mga tao sa nasod gikan gayud nagsugod sa wala sa ilang pagtukod sa templo. So mao ni lisod gyud ang iyang tahas, ug ikaw pa ni nagatubang siya sa oposisyon sa gawas. So lisod na ang iyang tahas, bati ang iyang record, nagatubang pagid siya og oposisyon. Sa iyang pagtukod sa maong templo pagbalik, ang mga tao dito misupak, dili gusto nga ipabalik o pabarog ang templo. Atong tanawon sa Ezra 4 ngadto sa 5, kapitulo 4 ngadto sa 5. Unya gibugnaw sa katawhan sa maong yuta ang katawhan sa Huda o gihadlok sila pagtukod og nahunol ang mga magtatambag batok kanila aron sa pagpakya sa ilang katuyuan. Sa tanang mga adlaw si Ciro nga hari sa Persia bisan pa hangtod sa paghari ni Dario nga hari sa Persia. So bisan pa niining panahon na mga igsuon, ang mga tao misupak gayud sa pag-ayo sa templo ug nagpabilin kini gikan pa ni Haring Ciro sa Persia ug ni Dario nga hari sa Persia gihapon. Tungod sa oposisyon, nahunong ang buluhaton pag-ayo sa paril sa templo sulod sa 16 katuig. So 16 katuig, unsa may gihimo sa Ginoo? Ningon na Ginoo nga nagpanindot mo sa inyong mga balay kung atong may baluan ang hagiyo uno. Nagpanindot mo sa inyong balay, unya ang akong balay guba, walay nahabilin. Atong panahon na lisod kayo ang ilang kahimtang. Pero nagkapanindot sila sa ilang balay ug nakalimtan na nila ang balay sa Dios nga mao ang templo sulod sa 16 katuig. So unsa may giatubang dinhi ni Zerubbabel? Nag-atubang siya og dakong problema dili lang sa gawas apan sa sulod sa iyang mga katawhan. So sa atubangan sa Hageo, adunay argumento si Zerubbabel tali sa mga tao ug ang ila ra nga mga kaugalingon nga gitan-aw kining mga tawhana mo inawad-an sa kadasig. So naay problema si Zerubbabel kay kining mga tawhana nagkiglalis gyud do sila argumento nga dili lagi na tumanon, dili na humanon. Do na sila gitan-aw kay kining mga tawhana nagtan-aw ra gyud sila sa ilang kaugalingon. Kay tan-aw nila lisod man kayo unahon na mo ang kaugalingon. Nya gawas pa kining mga tawhana nawad-an na gyud sila og kadasig sa pagtrabaho sa templo. Sa Hageo 1:3 nag-ingon unya midangat ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Hageo nga propeta. Sa Hageo 3:4 ug 5 o Hageo 2:4 ug 5 ningon dinhi bisan pa niana pag maisugon o Zerubbabel nag-ingon ang Ginoo pag maisugon o Uswi anak ni Jehozadak ang labawng pangulong pari pag maisugon kamong tanan katawhan sa yuta nag-ingon ang Ginoo pagbuhat kay ako nag-uban kaninyo nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Sumala sa saad nga akong gihimo kaninyo sa diha nga migula kamo gikan sa Egipto, ang akong espiritu magpabilin diha sa taliwala ninyo. Ayaw kamo kahadlok mo ni saad sa Ginoo ngadto nila ni Zerubbabel sa basahon Hageo. Sa Hageo 2:14 nag-ingon unya si Hageo mingon, busa mao usab kining nining katawhan
ug nining nasod nga niya sa akong atubangan nagingon ang Ginoo. Ug mausab ang matagbuhat sa ilang mga kamot. Unsay ilang ihalad didto mahugaw. Nagpasabot ni sila nga kaning mga tawhana gyud mga sasala kay naghimo ni sila og mga halad-halad nga dili gayud maayo, dili alang sa Dios. So kaning mga tawhana nagselfie ni kadang tungod kay sa pagtan-aw nila sa ilang kaugalingon, ang unang gitan-aw nila ang ilang kaugalingon nga makaluluoy. Kung muhimo sila ni ini, wala na sila mahimo sa ilaha mo nga tan-aw nila ilang tungod sa ilang mga experience na sinati na sinagi, gitan-aw nila ilang kaugalingon nga makaluluoy, wala na sila paglaom. So dinin dapita iya kining gihambin sulod sa 16 ka tuig ni Zerubbabel. Naa ni gidala-dala niya. Kay wala gyud nasayo bisan usa kun unsay gipas-an sa mga leader, di ba? Sama din sa iglesia. Nagpasalamat ta sa Ginoo, kami nagpasalamat sa Dios nga naamo dinhi tanan ang atong gitan-aw ang problema dinhi sa tibuok iglesia. Apan wala gyud ta mo tan-aw kun unsay problema sa leader. Di ba? No? Naasiguro naay uban nagtan-aw pero mostly gud ang atong gitan-aw gud kun ang kinatibuk-an man. Pero mingon ta nga ug atong tan-awon wala gyud hibalo kun unsay kibugaton ang gipas-an sa mga liderato sa iglesia. Mao na nga gidasig usab kamo inig-abot karong kuan prayer and fasting nato nga i-appeal in town atong mga liderato sa inyong mga pag-ampo. Kay naa na sila mga panginahanglan. Na espirituhanon nga panahon kinahanglan sila dasigon kay nahibalo ba kamo sila ang target sa kaaway. Ug ilang gud-ubon ang usa ka iglesia ang ilag yung targeton ang mga liderato gyud. So alang kang Zerubbabel ang pinakalisod nga bahin sa pag-ayo sa templo mao ang pagsugod nini tungod sa mga tawo nga way klaro. Atong mga panahon na ang mga tawo wa gyud klaro, mga ligoy, dili ganahan mo trabaho, saom niya pagsugod sa maong trabahoon. Naapay daghang oposisyon may babag ug nakita niya ang kadakko unta gyud sa buluhaton ug gibati niya nga musurrender na lang siya. Ingon ni ana, dinhi sa atong iglesia ang mga liderato nagtan-aw usab dili wala sila magtan-aw sa ilang kaugalingon kundi nagtan-aw sa tibuok iglesia kun unsay gyud panghimuon sa Ginoo ug unsay ilang mahimo nga aron nila masunod kun unsay gyud kabubuton sa Dios. Ang gibug-aton naa gyud na nila. Mao na nga ang atong matabang mao gyud ang pag-ampo. Sama ni ini ni gatan-aw si Zerubbabel nga muundang na siya tungod kadako sa trabahoon. Kay nakita niya ang mga tao wala nay kooperasyon. Naluya, di na ganahan mo trabaho, kay gatan-aw na lang sila silang kaugalingon. So nagsugod siya og kaguol og nahadlok sa kaugmaon sa mga nabilin nga katawhan sa Dios ang mga Hudiyo. Bisan pa luyo ni ana nga gisalikway o wala mo tabang ang mga tao nagduha-duha dinhi sa pagtabang sa paghimo sa templo apan ang una-una ang kasing-kasing ni Zerubbabel nagtan-aw siya nga ang mga tao unsa kay mahitabo sa mga tao nga nahabilin gikan sa pagkabihag. Ngayon siya dinhi. Nagtanaw siya sa kaugmaon sa mga nabilin ng mga katawhan sa Dios, ang mga Hudiyo. Ang mga panghitabo dili maayo, mao hinungdan nga nawad-an ug kadasig ilabi na gyud sa buluhaton sa Dios. Ug unsay nahitabo sa una, mahitabo usab na nato kun dunay tay pagabuhaton nga atong gitan-aw nga pakyas. Inumdumi mga igsuon, dili ang Dios mutubag sa atong pag-ampo diha dayon. Kung imong tan-aw nga pakyas kana, gitan-aw kana sa Dios nga imong buluhaton ug hatagan kaniya og ganti sa kapulihay. Sa mata sa tao pakyas apan sa mata sa Dios dili na pakyas mga igsuon. Tungod ilabi na gyud kun kana iyang buluhaton. So wala ako masayod kun unsay mga kahimtang nato dinhi tagsa-tagsa. Panusa lang kabutang ang angay nato masayran. Nga ang Dios nasayod sa imong kahimtang karon ug ang tanan dayag sa mata sa Dios walay malilong kaniya. Kung unsa man inyong gibati, unsa man inyong kahimtang, kung unsa man inyong mga concern, bisan pag personal o espiritual, ang Dios nasayod na niyang tanan. Nahibalo na siya kung unsay inyong gikinahanglan. Sama sa nahitabo ni Zerubbabel, nga hapit na siya mo surrender. Apan hibalo siya nga ang Dios nag-uban kaniya siyang pulong ningon dinhi nga ayaw kamo kahadlok. Sama karon atong panahon karon ug do na ta moabot ang panahon na kita ma-discourage na dili na ta ganahan mo simba, dili na ta ganahan mo lihok sa mga buluhaton unta sa Dios. Hinumdumi ninyo nga nag-ingon ang Dios sa Hagiyo, ayaw kamo kahadlok. Ayaw kamo kahadlok. Nag-uban ako kaninyo. So ang Dios nag-uban sa panahon ni Zerubbabel sa panahon
Sama ra usab nga karon panahon na ang Dios nagauban kanato sa matag usa kanato dinhi. So ang inyong gikinahanglan mao ang mensahe sa Dios ngadto kang Jerubabel kun atong nabasa. Kung unsay giingon sa Dios ngadto ni Jerubabel mao na ang atong gikinahanglan karon aron kita madasig labi na gyud sa atong espirituhan nga bahin. Mao ni ang mensahe gikan ni Hageo ngadto ni Jerubabel. Ang mensahe mao nga magpadayon og trabaho kay ang Dios nagtan-aw kanunay matag adlaw. So wala gyud mapakyas ang Dios sa pagsunod sa kinabuhi sa tao, wala gyud malilong sa Dios ang mga gihuna-huna sa tao ug wala makita sa Dios kay ang tanan matug pa sa basahon Hebrewanon ang tanan dayag sa mata sa Dios. So adunay duha ka mensahe sa Dios alang kang Jerubabel diin ma-apply usab ni sa ato ang kinabuhi. Una, gipahinumduman sa Dios si Jerubabel sa iyang pag-atiman. Sa iyang pag-atiman, iyang probisyon. Ang ikaduha na, gipahinumduman sa Dios si Jerubabel sa iyang katuyuan. So duha ka lesson nga itong makuha pagtulunan din ang pag-atiman sa Dios ug ang katuyuan sa Dios. So atong tan-aw ang una. Ang una, pag-atiman sa Dios, mabasa na to sa Hageo 2:20 ngadto 23. Nagingon din ang pulong sa Ginoo midangat sa kaduhang higayon ngadto kang Hageo sa ika-24 nga adlaw sa maong bulan. Nag-ingon dinhi. Sultihi si Jerubabel ang gobernador sa Huda nga mag-ingon hapit na nako uyugon ang kalangitan ug ang yuta ug gunubon ang trono sa mga gingarian ug hapit na nako lumpagon ang kusog sa mga gingarian sa mga nasod ug bukanon ang mga karwahi ug mga nagsakay niini ug ang mga kabayo ug ang ilang kauban. Niya nang adlaw nagingon ang Ginoo sa mga panon, kuhaon ko ikaw o Jerubabel nga akong alagad, anak ni Shealtiel. Nagingon ang Ginoo, gimuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga igpapatik, kay gipili ko ikaw, ingon ang Ginoo sa mga panon. Kung kining mao mga pulong mga igsoon atong hinuktukan, kung ikaw makasabot niini, kung unsay gipasabot sa Dios sa panahon ni Jerubabel, nahimo usab kini nga susama sa atong panahon karon nga nag-ingon ang Ginoo nga himuon ko ikaw, gipili ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo. Mao ni ang nga atong uluhan ni mo ni ang paglaom sa mga pinili. Hinumdumi, kung dili pa kita pinili sa Dios, wala kita dinhi dapita. Kung atong tan-awon pag-ayo, adunay gasulti ang Dios nga iyang pagabuhaton ug adunay kasiguruan nga iya kining tumanon ug kini mahitabo kanato. Daghan kayong mga pulong sa Dios nga nagsulti nagdasig kanato nga iya ning buhaton diri kanato. Ug musulti ang Dios, moingon siya iya ning buhaton, iya gayud ang tumanon sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dinhi ato sa bakita nga nagatubang sa walay kasiguruan. Adunay mga pangitabo nga ang mga tao dili himsog sa ilang pagtan-aw ug sa daklit nga nahanaw. Pasabot nini dinhi sa ibabaw sa yuta walay kasiguruan nga atong makita. Adunay mga pag-antos nga atong gibati hinumdumi sa pag-ampo ang Dios na mati. Bisag unsay atong kahimtang karon mga panglawas o atong panginahanglang material, ihatag kana sa Dios kay nagingon ang Dios unaha pagpangita ang akong gingharian o ang akong katarong kay kining tanan nga niya dinhi nga alang kanimo akong igahatag. So moingon ta wala palagi ko hatagis Ginoo, wala pa man ka nangita. Wala ka nagampo ug nagampo magani ka wrong motive. So dili gyud ihatag sa Ginoo kay nasayod gyud ang Dios kun iyang ihatag sa dili saktong panahon imbis ang panalangin mahimo na unyang tunglo sa iyang mga katawhan. Nasayod ang Dios kung unsa ang iyang timing, iyang panahon nga ihatag niya. Ang tigsulat sa Ecclesiastes nagpadayag sa iyang kahimtang sa pagsulat ining mga pulunga. Basahon natong Ecclesiastes 9, 11 ug 12 nag-ingon, nakita usab nako ilalom sa adlaw nga ang lumba dili alang sa tulin, o ang gubat alang sa baskog, o ang pan alang sa maalamon, o mga bahandi alang adto sa may pagpanabot. O ang himuot alang sa mga tao nga batid, apan ang panahon ug higayon nahitabo kanilang tanan, kay ang tao wala mahibalo sa iyang panahon. Sama sa mga isda nga nakuha sa usa ka dautan nga baling, ug sama sa mga langgam nga nadakpan sa litag, ang mga anak sa tao usab malitag sa panahon nga dautan, sa diha nga kini mahitabo kanila sa kalit. Di ta kaybaw. Daklit lamang. Nakita nato ang atong mga kaigsuonan
nya takulahaw lang wala na. Gikuha na sa Dios. Wala takibaw sa atong tagsa-tagsa ka panahon. Wala na sayod kung kanus ang moobot ang atong takna sama sa giingon sa magsusulat sa Ecclesiastes. Ug ang magsusulat nini mga igsuon mao si Haring Solomon. Nahibalo na siya daan sa iyang kinabuhi nga mubo lang. Nahibalo na siya nga iyang kinabuhi adunay panahon ug adunay takna nga kini matapos. Ang importante kung niya pa ta dinhin ning kalibutan na unsa may atong buhaton. Unsa may ato ang papel o atong contribution ngadto sa kinabuhi nga gihatag sa Dios diri kanato. Gihatag kana sa Dios nga libre busa ato kanang ampingan. Ug ang importante gyud kining mensahe nagaingon dinhi nga mag-andam ta sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutana kay dili na gyud nato ma-rewind ang atong kinabuhi atong mga gibuhat. Ang mga atong gibuhat ni agi na nahitabo na busa ang atong buhaton sa pag-andam nato muduol kita sa Dios, mangayo kita kapasayloan sa atong mga sala ug atong isurinder ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kay kanang imong kinabuhi ug akong kinabuhi gibayran na ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo 2000 katuig ang milabay. Nagpakamatay siya sa krus alang kanato. Kay nakita sa Dios nga wala nagyoy ayo ang mga katawhan. Nakita niya nga ang mga tawo wala nagyoy mapaabot sa kagmaon. Nakita niya nga nagpakasala na gyud og maayo ang mga tao. Kung nakaingon na gyud ang Dios Amahan nga akong gunuubon ang akong mga binuhat. Apan kisa may nagdupa. Kisa may mibabag pinaagi siya dakong gugma way lain si Ginoong Hesus. Mao na kun atong tan-aw ang atong kinabuhi sa sugilanon ni Hageo, makita nato dinhi mga igsoon nga bisan pa ang tatak sa imong kinabuhi kung kinsa ka man sa una kinsa ka man karon dili na mumater o dili na igsapayan kun dili ang imong kinabuhi karon ang imong tatak Kristo ka, tatak Kristohanon ka. Ang nakatatak sa imong kinabuhi mo ang Dios nga buhi nga nagluwas kanimo, naghawas kanimo gikan sa kalapukan, gidala ka ngadto sa kahayag alang sa kalangitan. Muna ang atong tatak mga igsoon ay dili igsapayan kung unsa ka kinsa ka. Kay ang Dios wala mo pili og tao. Ang Dios muluwas sa tanan. Dili si mingon nga pipila lang iyang luwason kay ang desire sa Ginoo mga igsoon gipakataw ta niya dinhi gihimo gimugna ta dinhi sa kalibutan aron ta mabuhi hangtod sa kangturan. Unsa may giingon niya sa paraiso dito sa Genesis ngadto ni Adan. Gawas niya ng kahoy nga nasa liwala. Pwede ka mo mukaon sa tanan kaysa panahon nga mukaon ka mo na mamatay ka mo. So sa ato pagkatong panahon na ang design sa Dios sa mga tao wala gyud kamatayon. Apan kitay nagmugna sa ato ang kamatayon, kitay nagmugna, kitay hinungdan nganong ang tao mamatay tungod sa sala. Apan gitagaan gihapon ta og solusyon sa Dios, diin mao iyang gihimo nga siya nagpakamatay dito sa krus para kita tanan mahibalik ngadto kaniya. Ug mabawi nato ang atong kinabuhi nga gilaglag sa kaaway dinhi sa kalibutan. Hinumdumi mga igsoon, ang panahon hamubo na lang gyud kaayo. Ug moingon tag hamubo, mas hamubo pa na dito sa Dios tungod kay sa usalang kapamilok ang pipila ka henerasyon mawagtang na. Mao na nga atong pangandaman dinhi. Matud pa sa Isaias. Nagingon dinhi kun atong tan-awon, atong basahon. Ang tanan nagampo ug naglaom nga makabaton og hataas ug malipayon nga kinabuhi. Kisa may wa magampo ana. Kisa may wa magampo nato dinhi nga maayo atong panglawas sa taas atong kinabuhi, mulatas pa og taas atong kinabuhi. Mao man ay atong pagampo. Kun atong basahon kining maong bersikulo sa Hageo, atong mahulagway nga ang Dios nasayod sa iyang gibuhat. Ang Dios nga labang makagagahom nga nagkontrol sa tanang panghitabo sa sugilanon subay sa iyang kabubuton dili sa atoa, base sa iyang plano dili sa atoa, diin iyang gideklarar sa basahon sa Isaias. Nagingon dinhi. Isaias 14:24, ang Ginoo sa mga panon nanumpa. Tanaw niyo, nanumpa ang Ginoo sa panon. Sumala sa akong laraw, ingon ni ana ang mahitabo, og ingon sa akong gitinguha, mao kini ang matuman. Kung unsay gilaraw og tuyo sa Dios, ang katuyuan sa Dios atong kinabuhi, matuman gayud kini diha sa iyang ubos sa iyang katuyuan. Mao kana ang Dios nga atong gialagaran mga igsuon, usahay makalimot na ta. Ilabi na gyud sa ubang katawhan nga walay relasyon sa Dios. Ilang gitan-aw ang bahandi sa lapi nga mao'y nagdala silang kinabuhi ug wala sila niini. Daw kamatayon ang ilang giatubang. Tungod kay wala na sila makita nga ang kanang maong bahandi gikan sa Dios. Ilang gisiguro ang maong bahandi apan ang naghatag gikalimtan nila. Mao na ang kinabuhi sa tawo hamubo kayo. Gipanalangin na ng katauhan sa Dios
aron kita mahibalik ngadto kaniya, kay ang desire sa Dios nga kitang tanan mag-uban ngadto niya sa iyang gingharian. Ang pagmamalandong sa gahom sa pagatiman kanato sa Dios makahatag kanato og kayuhan. Pamalandungan nato, mga igsoon, ang gahom sa Dios sa iyang pag-atiman kanato, ang iyang probisyon nga gihatag kanato, ang tanan anaa sa mga kamot sa Dios. Walay tao nga makatak-op sa pultahan nga giablihan sa Dios ug walay makaabli sa pultahan nga gitak-upan sa Dios. Kung natagan kag oportunidad sa Dios, ablihan ang pultahan, mga igsoon, para imo na, para ato na, ug wala gayoy bisan kinsang makatak-op niya na tungod kay gihimo kana sa Dios alang kaninyo ug kanato. Ang kaluwasan gihatag sa Dios alang sa tanan, ug wala niya tak-upi ang pultahan ug ganghaan niini, kay haron ang tanan makadawat. Makadawat ang tanan sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Kung nato makita dinhi ang Dios mao gayud ang nagkontrol sa tanan. So mao ni ang ikaduhang katuyuan sa Dios. Ang ikaduha mao ang katuyuan sa Dios. So unsa may katuyuan sa Dios kanato? Atong teksto nagtak-op, nagsirado ta og mga makahupay nga pulong. Ug ato kining paminahon ang mensahe, katapusang mensahe sa Dios sa Hagiyo. Mao man ni atong ending karon. So atong tanahon. Hagiyo 2:23 nagingon ni anang adlaw nagingon ang Ginoo sa mga panon. Kuhaon ko ikaw o Zerubbabel nga akong alagad, anak ni Shealtiel, nagingon ang Ginoo. Ug himuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga igpapati kay gipili ko ikaw, nagingon ang Ginoo sa mga panon. Dili siguro ta pamilya unsa man singsing igpapatik. Ang kaning singsing igpapatik, mao ni siya ang konsepto ani mao ni siya ang signet ring. Mao ni ang singsing sa Dios nga iha isilyo o sa mga hari, singsing sa hari nga isilyo kun na siya mga balaod nga pagabuhaton. Kadaghanan nato dili pamilyar sa konsepto nining silyo sa singsing o signet ring. Sa atong panahon karon ug atong kuano ng analogy ani, mao ni siya identification card nga nagtugot kanato o nagtugot kaninyo sa pag-access sa usa ka classified nga information. Huwingon ni ana, mao na siya makaabli, mao na siya maka-access gina kung doon naman kay katuyuan. So sa una, kung doon ay angari, doon ay magbutang og silyo sa usa ka dokumento, kani ilang signet ring, kaning tawag nila og signet ring, nga mo tamla, kuhaon niya ang singsing nga silyo, sa silyo o signet ring, o butangan kini usa ka mahumok nga talo, no? Butangan nila, o niya, dayon iyang itamla ngadto sa pagasilyuhan niya, o kini inig kagahi mahimo kining silyo nga dili na gyud mabuak. Mao ni lig-on nga silyo nga giandam sa hari sa iyahang mga balaod sa iyang mga sulat. Busa ang singsing nga silyo labaw pa sa dekorasyon, usay magsingsing ta dekorasyon naman eh. Pero kanang gitawag nato og signet ring o singsing sa pangsilyo. Sa mga hari dili na siya dekorasyon lang. Kun dili nagpasabot kini og dungog, otoridad, pagpanag-iya, pagpreserbar, malumong pagtagad, espesyal nga relasyon o personal nga garantiya sa kaluwasan. Mauna ang gidala ni anang maong singsing, mga igsoon. Kung magpadala og sulat ang hari, ngadto kanimo moagi ka sa laing gingharian, maghimo siya magtatak siya silyo nga sugong adili kahilabtan, sigurado gayon nga gigarantiya niya ang imong kaluwasan nga wala gyud dautan mahitabo kanimo. Ang gigarantiya sa Dios kanato mao iyang anak. Ang silyo niya mao ni iyang balaan nga dugo nga gihatag kanato. Ug gisilyuhan kita pinagi sa balang espiritu aron makita ug madala kita ngadto dito sa kahayag kay kita naglunang na sa kangit-ngit. Ang mga katawhan wala nagyoy paglaom apan ang Dios naghatag kanila og paglaom, naghawa sa nila sa ilahang nahimutangan diin wala nagyud sila makita pa nga agianan nga sila makalampos unta silang tinguha sa kinabuhi. So makapa-interest yun no, ang Diyos nga nag-ingon ni Zerubbabel, himuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga igpapatik, kay gipili ko ikaw. So atong, kung nahinumdum ta, nasigutan na to sa miagi, si Zerubbabel adunay apuhan nga si Conaias o Hiwatsin. No? Unsa ito ganito siya? Mao to'y pinakadautan nga hari. Usa sa pinakadautan nga hari. Gipahayag kini sa Jeremias 22, ang Dios nagpahayag og tunglo ngadto kang Conaias o Hiwatsin, ang apuhan ni Zerubbabel. Atong basahon sa Jeremias 22:24 nagingon. Ang pulong sa Dios ingon nga ako buhi, nagingon ang Ginoo.
Bisan og si Kunayas nga anak ni Joakim nga hari sa Huda, maoy singsing nga timaan nga niya sa akong tuong kamot, husluon ko ikaw. Kung ikaw tagag singsing sa Dios, nagtimaan ka na nga ikaw aduna gay kasiguruan. So mao ni mahitabo makalilisan kini ug wala kini mahunong landihan dapita. Si Joachim gisititsahan sa Dios nga ma-deport, mabihag ngadto sa Babylonia, nga dili na mubalik sa Israel. Mao ni ang tunglo sa Dios ngadto kaniya. Gibihag siya ngadto sa Babylonia nga dili na mubalik sa Israel. Ug sa bersikulo 30 nagingon iyang giditok kining mga pulunga. Jeremias 22:30 ningon, mao kini ang giingon sa Ginoo, isulat kining tawhana ingon nga walay anak. Una, mao na siya. Walay anak, usa ka tawo nga dili muuswag sa iyang mga adlaw. Mao na ikaduha. Kay walay usa sa iyang kaliwat nga muuswag diha sa paglingkod sa trono ni David. Walay makalingkod. Ug sa pagmando, pag-usab diha sa Huda. Hinumduman nato, kinsa man din si Jerubabel? Di ba si Jerubabel mo man ay apo sa tuhod? Pero unsa may giingon dinhi sa Dios sa 22 Jeremias, nagingon siya, isulat kini tawhana nga ingon nga walay anak. Usa ka tawo nga dili muuswag sa iyang adlaw kay walay usa sa iyang kaliwat nga muuswag diha sa paglingkod sa trono ni David ug sa pagmando pag-usab diha sa Juda. Nakaingon ang Dios ni ana. Dili lamang si Kunayas o Joachim nga dili lamang silutan, kundi ang tanan niyang kaliwat, silutan usab ug walay usa kanila nga makalingkod sa trono sa David. So, interesting kayo. Dinhi gihatagan og mensahe si Zerubbabel ni Hageo nga mao'y gitahasan sa pagtukod sa templo, pag-ayo sa balay sa Dios. Pankaron ang Dios nag-ingon sa iyang apo nga Zerubbabel, himuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga ipapati kay gipili ko ikaw. So atong makita din mga igsoon, dako kayo ang atong paglaom. Dili ta mawad-an og kadasig kundi atong tan-awon ang paglaom sa Dios kun unsa ka, kinsa kita sa mata sa Dios ug sa mata sa katawan. Moingon ang Ginoo, himuon ko ikaw nga sama sa usa ka singsing nga ipapatik. Naala na kay gipili ko ikaw. So wala imposible sa Dios. Unsa man ka kadautan, unsa may imong nahimo, kung ikaw pilion sa Dios, ibalik ka gayud niya. Ibalik ka sa imong nahimutangan. Dinhi atong makita ang grasya sa Dios nga naglihok. Gikan pa kaniadto hantud karon hinumdumi mga igsoon, ang grasya sa Dios kanunay nagapanglihok sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi. Tungod sa pagkamatinumano, Jerubabel, ang tunglo sa iyang pamilya nawagtang. Usara ka tao ang nahimong matinumanon sa Dios o ang tunglo sa tibuok kaliwatan nawagtang. Nga mao si Jerubabel ang naghimo ni ini. Ang singsing nga pangsilyo na hibalik sa tudlo sa Dios. Gibalik sa tudlo sa Dios. Karon si Jerubabel sa iyang kaugalingon wala gayud mulingkod sa trono ni David. Apan ang usa sa iyang mga kaliwat mibuhat niini tungod kay kun atong mabasa sa Mateo 1:12 nag-ingon. Ug tapos mabihag ngadto sa Babylonia, si Kunayas o Joachim mao ang amahan ni Silaltil ug si Silaltil ang amahan ni Jerubabel. So naghisgot sa ngalan ni Jerubabel diha sa genealogy ni Jesucristo. Mao ni giingon nato, nakita nato dinhi nga usa di ay si Jerubabel nga gipanganlan didto sa genealogy ni Jesus Christ. Wala man molingkod si Jerubabel sa trono, kundi ang iyang apo sa tuhod. Kinsa man ni? Naibalo kita tungod kay ang manulunda si Gabriel niingon may tungod kang Hesus. Atong makita kung kinsa kani ang kaliwatan mga apo sa apo ni Jerubabel nga nilingkod sa trono ni David. Matud pa sa Lucas 1:32-33 nagingon dinhi. Mahimo siyang bantugan ug tawgon nga anak sa labing halangdon ug ihatag kaniya sa Ginoong Dios ang trono ni David nga iyang amahan.
ug ang iyang harian ang banay ni Jacob hangtod sa kangturan ug walay katapusan ang iyang gingharian. So basahon nato sa genealogy, makita nato sa Mateo 1:1 ngadto sa 17, makita nato ang pangalan ni Jerubabel. Mao na siya ang kaliwatan nga gigikanan ni Ginoong Hesus, nga mao na ang naglingkod ang kaliwatan nga gitunglo sa Dios nga wala gay makalingkod sa trono ni David apan kini tungod sa pagkamatarong ni Jerubabel si Ginoong Hesukristo nga ang lineage niya mao'y nakalingkod sa trono ni David. So makita wala gigipili ang Ginoo mga igsoon. Paglabay sa 5 ka tuig usa ka bata ang natawo sa Bethlehem nga mo'y kaliwat ni Jerubabel. Kinsa man ni? Wa may laing natawo. Ang singsing sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Natapos ang maong basahon sa usa ka kusgan mga pulong pagsalig, pagdasig sa usa ka dawad-an o kadasig nga leader. Kini ang paagi sa Dios sa pagsulti kaniya unsay giingon niya? Ayaw paghunong, wala ka kahibalo kung unsa kadako ang akong mga plano para ninyo. Dili ni panahon sa panahon ni Jerubabel, apan panahon usab ni nato karon nga moingon kaninyo ang Dios, ayaw kamo paghunong pagpangalagad kanako, ayaw kamo paghunong og pagtrabaho kay wala kamo kahibalo kung unsa kadako ang akong plano para sa matag usa kaninyo. Wala kita masayod kung unsay plano sa Dios. Ang ato lamang magpadayon kita pagbuhat sa mga buluhaton nga gisangon kanato sa Ginoo. Dili gayud kamo pasagdan mga igsoon, dili kamo pagabiyaan sa Dios. Niya kita karon sa panahon nga gitawag natog disposable age. Kay ba mo disposable age? Nga ang atong mga gamit, kausa lang gamit disposable na anatanan, sa una wala man. Ato man ang gibalik-balik og gamit pero halos tanan. Puro na disposable, hastang asawa disposable. Dili man tanan, no? Pero makita nimo nga karong panahon na disposable na, palit kag kuan unsay imong paliton pag human nimo gamit labay, no? Paninumdumi mga igsoon, kamong tanan nga niya dinhi. Kamong tanan nga naminaw din ha. Dili mo disposable sa Dios. Tungod kay gipakamatyan kamo ni Ginoong Hesukristo, pinangga kamo sa Ginoo mga igsoon. Dili mo disposable. Dili mo sama sa usa ka butang nga ikaw maggamit ilabay lang. Giagak, gipangga kamo sa Ginoo. So atong hinumduman usab sa dili pa nato tapuson. Atong makita dinhi nga atong buhaton atong tugutan nga ang pulong sa Dios musulti kanato. Maminaw nato ang pulong sa Dios. Tuguti ang pulong sa Dios nga musulti kanyo. Kung gusto ka nga makadungog sa pulong gikan sa Dios, unsay atong buhaton? Kinahanglan nga anaa usab ka sa pulong sa Dios. Ayaw pag-ulat nga imong mabati o masinati, hinuon, ibutang ang imong kaugalingon diha mismo sa pulong sa Dios. Hatagi og higayon ang Dios nga mosulti kaninyo. Mo na nga gidasig ko kamo nga ato ning buhaton karong prayer and fasting nato. Atong ibutang ang atong kaugalingon diha sa Dios, diha sa iyang mga pulong. Aron atong masinati kung unsa gayud di ay kamahigugmaon ang atong Dios. Atong basahon sa Zacarias 4:6 nag-ingon. Unya siya mingon kanako, kini mao ang pulong sa Ginoo ngadto kang Jerubabel. Dili pinaagi sa kusog o pinaagi sa gahom, kundi dili pinaagi sa akong espiritu, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Wala na, dili na mahimo pinaagi sa atong kusog, dili na mahimo pinaagi sa ato ang kabright, sa atong kapagkamaayo, kundi nag-ingon ang Ginoo nga pinaagi, dili kini pinaagi sa kusog, kundi pinaagi sa gahom, dili pinaagi, kundi pinaagi sa akong espiritu. Gikan kaniya ang tanan. Sumao na kung atong tugutan ang pulong sa Dios nga musulti kanato, ato usab isalig sa panahon, musalig kita sa panahon sa Dios. Kaya ang panahon sa Dios dili gina siya mosipyat. Hinumdumi nga ang grasya sa Dios mulabaw pa kung unsa ka ug unsay imong kahimtang o unsa may gilebil gipatik gitatak nimo, ang grasya sa Dios mo patigbabaw kana sa imong kinabuhi. Inyo bang mga tikdan nga hapit kanunay magpaabot kita og adunay buhaton ang Dios? Kung magampo ta maghuwatag unsay tubag sa atong pagampo. Pero sultihan ko kung may igsuon.
Makaingon ta nga wala tubaga sa Dios ang ato pagampo apan dili specific nga motubag ang Dios. Doon na say specific itubag ang Dios. Apan dunay itubag ang Dios pinaagi sa laing butang kay mauna ang pinakakinahanglan nimo sa imong kinabuhi. Ang imong gidahom dili mauna ang katuyuan sa Dios. Mao nang miingon ta nga dili motubag ang Dios kanato. Nga sa kinahanglan nga musali kita sa panahon sa Dios. Ingon niya na magpahimutang ang Dios. Ang pulong nga iyang gisulti kang Jerubabel wala matuman excuse me. Wala matuman sulod sa 5 katuig apan ang panahon sa Dios hingpit ug hingpit gayud nga iyang tumanon ang iyang plano sa matag usa kaninyo nga ni adini. Naay plano ang Dios. Kung mawad-an ta paglaom, kung nagingon ka nga dugay na kang nagpaabot unsay gingon sa Isaias 14:24, ningon ang Ginoo. Ang Ginoo sa mga panon nanumpa. Sumala sa akong laraw, ingon niya na ang mahitabo, ug ingon sa akong gitinguha, mao kini ang matuman. Dili ang atong laraw, dili ang atong gustong mahitabo, kundi ang gitinguha sa Dios alang sa imuhang kaayuhan. Mao kini ang matuman. Makasalig ka sa iyang katuyuan, taliwala sa imong mga suliran. Bisan pa, ug matayog ang mga butang, magpasakop ka sa iyang pagkagamhanan. Musalig kita sa Dios. Mao na nga atong hinumdumi nga kining tanan mahitungod lamang nakinsa kining tanan mahitungod lamang ni Hesus. Si Jerubabel na wala sa talan-awon human sa mubo nga panahon, tungod kay kini dili mahitungod kaniya. Si Jerubabel ang gingon sa kaliwat niya mo'y nakapawa sa tunglo, apan si Jerubabel wala molingkod sa trono kundi si Ginoong Hesus nga naa sa linya nga iyahang kaliwatan. Wala siya makalingkod tungod kay kini dili mahitungod kaniya, kini tanan mahitungod ni Hesus. Wala kini mahitabo kanato karon dili kita maguna kundi si Hesus ang maguna tungod kay mao kini ang iyang kabubuton kay kining tanan mahitungod lamang kaniya dili kanato. Kini wala matuman kang Jerubabel kay wala siya makalingkod sa trono ni David kundi si Hesus anak ni David nga mutuman niini. Dili kita pawa sa paglaom mga igsuon bisan pag ang atong kahimtang karon makaingon ta nga dugay ra ko nagampo Lord. Wa gid mo abot ang akong gipangayo. Basig ni abot na wala nga kita. Basig lahi ang imong giunahon na. Basin lahi ang imong gitan-aw. Ang grasya sa Dios nagapadayon sa matag adlaw mga igsoon. His mercies are new every morning. Kada adlaw ang grasya sa Dios nagapadayon sa pagbubo sa inyong kinabuhi. Atong basahon ng Isra, gitala kini among panghitabo human ni Hageo ingon sa mosunod. Isra 6:3-16 nagingon. Unya sumala sa pulong nga gipadala ni Dario nga hari si Tatinay nga gobernador sa lalawigan tabok sa suba. Si Saterbusinay ug ang ilang mga kauban na nagbuhat uban sa tibuok nga mga paningkamot sa gisugo ni Dario nga hari. Ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagtukod og miuswag pinaagi sa propesiya ni Hageo nga propeta og si Zacarias nga anak ni Ido. Ilang gihuman ang pagtukod sumala sa sugo sa Dios sa Israel ug sumala sa sugo ni Ciro, ni Dario ug ni Artaxerxes nga hari sa Persia. Ug kining balaya nahuman sa ikatulong adlaw sa bulan sa Adar sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario nga hari. Ang katawhan sa Israel, ang mga pari ug mga Lebihanon ug ang ubang mga nahiuli nga binihag nagsaulog paghalad niining balay sa Dios uban sa kalipay. So natuman kay daghan kay gihikap sa Dios, mga igsuon, daghan kay mga hari ang gihikap sa Dios aron motabang nini pagtukod og balik sa maong templo, maong balay sa Dios. Mao nga pagkahuman nini nagsaulog sila paghalad silang tanan nagsaulog sa paghalad nining balay sa Dios uban sa kalipay. Upat ka tuig human sa mga pulong ni Hageo o kapituan ka tuig human sa pagkaguba sa templo. Ang bagong templo na human ug kini gipahinungod ug gisaulog sa katawhan diin puno sa kalipay ang ilang gibati sa ilang kasing-kasing. Inomdumi. Ang buhat sa Dios matuman. Tukuron ang iyang balay, ang iyang gingharian muabot sa tanang himaya niini sa iyang mga pinili.
kamo pinili sa Dios. Sa kasamtangan, gitawag kita nga magmadasigon. Gitawag kita nga magmasinugtanon ug magpaabot, magmasulundon sa pagpangita sa iyang gingharian. Labaw sa tanan ug maghandom nga kun unsa ang atong nahibuluan pinaagi sa pagtuo. Hinumdumi mga igsuon, pinaagi sa pagtuo, kining tanan adunay katumanan. Diha sa Dios, tungod kay kamo gitagaag paglaom sa Dios, tungod kay kamong tanan pinili sa Dios. Amen. Magampo ta mga igsuon. O Dios, ang labing gamhanan, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gipadangat dinhi sa imong mga katawhan, Lord. Salamat Ginoo God, Lord, nga gitagaan mo kami og salabutan nga amo gayong masabtan Ginoo Lord God kun unsa gayud ang imuhang tumong ug tuyo sa amo ang kinabuhi. Lord, nagampo kami Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagtudlo kanamo Ginoo. Pinagi sa imong balang espiritu Ginoo nga magpanglihok sa among taliwala. Hatagi kaalam ang matag-usa Ginoo Dios. Kadasig Ginoo Lord God, o paglaom Ginoo Lord God. Kay imong giingon nga kami mga pinili, busa o Dios magpanglihok ka sa among kinabuhi Ginoo. Ug ikaw nag-ingon nga dili mo kami pasagdan, dili mo kami pagabiyaan hangtod sa katapusan sa kinabuhi, Lord. Salamat Ginoo nining imong mensahe, nining kahaponon. Nag-ampo kami o Dios nga kami makakaton ug daghan kami mga pagtulun-an nga mo makuha nga diin amo kining i-apply sa among kinabuhi ug amo kining pagapuy-an sa nabilin pantakna sa among kinabuhi. Dalaygon ka man sa walay katupusan kini mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.